nakauyab ko, grade 1 ko, nakauyab na ko. Kamo, nakauyab na mga grade 1 pa? Nakauyab na ko nga grade 1 ko. Balaan na mo nga Diyos, tagya ka sa among kinabuhi. Gusto na mo Ginoo masabtan ang imuhang dakong gugma nga ni kanamo, nga dili mo tugkad. Busa tagay kami kaalam, nining taknas kagabihon, aron amo kining masabtan ang tanan, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. This is a very nice topic nga ato ang may sigutan karong kagabihon. Kay nagisgot kini og gugma nga walay tago-tago. No? Nga kining gugma nga wala gitaguan, aduna kini siya'y dako kay nga kalabutan sa imuhang pagkatao og dako kay kalabutan sa kausaban sa tao. Now, kung atong basahon mga pilang mga kaigsunan ang Henesis 1:26 ug 27, nagaingon din nga gibuhat sa Dios ang tao sa iyahang imahin. Unya, nindot kayo mga kaigsunan. Kay tungod ni ini, adunay purpose ang tao, ang Dios sa iyang gilalang nga tao. If we will say according to God's image or His image or their image, meaning, ang salabutan na to, na parihas po sa salabutan sa Dios or ang Dios nag-design og maayo nga salabutan kanatong tanan. And that is why ang tao iyang gibuhatan og GPS. Gibuhatan niya og panabot nga aron masabtan niya unsa siya kamahal sa Dios ug asa siya paingon ug unsay iyang gikinahanglan sa iyahang pagpangandam sa pagsugat sa Ginoo. Mao na atong matun-an karon. Now, ang atoang brain o ang atong utok, sukad tong miaging gabi, nag-introduction ta mahitungod sa utok, and this time, naagya puntay may sigutan about sa utok igsoon. Now, kung atong tan-awon ang limbic system, dako kay ni siyang kalabutan sa ato ang kinabuhi, mga pinalanggang mga kaigsunan. Then, ang atong frontal lobe, ato gini siyang proteksyonan. Usa sa pinakagamay nga bahin dinha sa atong brain mao ang gitawag og amygdala. Part sa ato ang brain nga bisan sa iyang kagamay mga kaigsunan aduna siya'y kabahin alang sa imuhang emosyon, alang sa imong disposition, alang sa imong panghuna-una nga kun dili ni siya mabarahan ang imuhang gugma, perfect ang imong gugma. And that is why gibuhatan sa Dios mga kaigsunan kini nga mga bahin na nang ato ang mga brain aron dili gyud ka masayop sa imong decision sa paghigugma sa Dios. Dili ka masayop sa paghigugma or pagdesisyon nimo paghigugma sa imong isig katao. Grade 1 pa ko. Kung atong balikon mga kaigsunan, ang gamay nga bata sa diha nga natao siya, iyahang ma-feel nga siya gihigugma. Labi na og kugoson siya. Ma-feel niya nga siya special person diri sa kalibutan. Grade 1 pa ko, na-feel na nako nga I am a special child. Dili ka na special child nga marag dako kayo og istoryahon nun. Pero we are all special. Nga naman, sa grade 1 pa ko, aside nga special ko nga anak sa akong mga ginikanan, nakauyab ko, grade 1 ko, nakauyab na ko. Kamo, nakauyab na mga grade 1 pa? Nakauyab na ko nga grade 1 ko. Palangga kay ko, tagaan kog Crayola, tagaan kog lapis nga Mongol 1, tagaan kog curly tops, tagaan kog sorbol, tagaan kog papel, notebook, tanan, grabe pating dagana. One day, naguli ko, nagdala kog bag, gisudlan ang akong bag og kompleto. Papel, lapis, ballpen, notebook, tanan, coloring book, nga napagi watercolor, nga dito ko nagsugod mga kaigsunan og drawing. Palangga kay ko sa ako ang nauyab.
Nibati na ko gugma atong higayuna, grade 1 pa. Ang nakanindot lang kay siya wala kahibalo nga uyab mi. Ako ray nakahibalo nga uyab mi. Nagangkon-angkon ra ko mga kaigsunan. Now, so gamay pa di ay ang tao, maka-feel na siya nga siya special nga tao. Ang atong mga kabataan, they are all special sa ato ang kinabuhi. Sama sa amahan nga kita iyahatang espesyal nga mga tao. So kining atong limbic system mga kaigsunan, siya ang naghatag og kontrol sa ato ang emosyon, maayo og dili. Gani kung atong tanawon mga kaigsunan, ang gugma is a complex emotion nga ang nagdalaan ni mga kaigsunan nga mga parts sa atong brain mao ang gitawag og ventral tegmental area or the VTA, og ang prefrontal cortex, og ang hypothalamus. Mao na sila mga kaigsunan. Mao ni sila nga naga-combine ni sila aron magbati ka og unsa pagkaspesya o paghigugma igsoon. Ang amygdala, siya ang nagproseso sa imong emosyon, kahadlok, kabalaka, og uban pa diha nga mga imong gibati. Nga kung kining mga kabalaka, mga kaigsunan, mabati nimo ang gugma, you will be comforted. Di ba? Nakabantay mo ng mga bata nga nahadlok sila. Hindi paghuman atong gakson, mawala ang ilang kahadlok. One time akong gisugo, akong kamagulangan nga anak, dili ako yung nagsugo. Gisugo siya sa iyang mama, unya, gabi ang among balay, ang likod sementeryo. Ang naitabo, gisugo siya pagpalabay sa basura dito sa likod sa balay, sa basurahan. Pero sa likod sa balay, na dito ang sementeryo. Kaduha may nakagpuyog balay, nga ang likod sa among balay na sementeryo. So ang bata ako nakitaan, naglakaw siya, nagdala sa basura. Mura siya nahadlok. Paingon siya dito sa sementeryo, sa likod sa balay. Makita niya dito ang mga pansyon. Pero, gibati niyang kahadlok siguro mga kaigsunan nga, iya na lang gifight, pinaagi sa kanang katawa. Nagtago ko mga kaigsunan. Pero pagdagan niya, ako siyang gigakos mga kaigsunan and she felt comfortable. Wala na siya gibati kahadlok mga kaigsunan. Then the prefrontal cortex, mauna siya mga kaigsunan ang na-involve sa imong paghunauna, sa imong decision making, ug kani siya mga kaigsunan, nindot kay ni siya nga pagbati nimo igsoon. Dinha sa imong prefrontal cortex, nagayon din na, is involved in rational thought and decision making, and its activity can fluctuate depending on the stage of love. Wow! So na kay mga kadlok, na kay mga kabalaka, ug ang imong prefrontal cortex, dako kayo siya kabahinan mga kaigsunan. And the hypothalamus, siya ang naay kabahinan igsoon sa pagband through the release of neuropeptides like oxytocin, unya ang vasopressin, nga nag-influensya sa imuhang hunauna nga mo feel o gugma, empathy, and trust. Wow! Grabe ang Dios nga naglalang kanato mga kaigsunan. Kung napailain nga bright kay nga scientist mga kaigsunan, no other scientist mga kaigsunan nga makasurpass sa ka-bright, sa knowledgeable sa atong Dios. Siya ang naghatag og mga parts sa atong brain nga kinahanglan dili na suldahon. Siya ang naghatag og parts sa atong brain nga all those feelings na adinha. But you know, sawa pa biya makasala si Adan og si iba, walay word nga fear. Walay word nga anger. Munang ang gagmay nga mga bata, sa nagtubo sila, kung imo na silang gipalangga, imo na silang gihag, imo na silang gagakos, ang ilang mabati lamang ang gugma. Pero sa diha, nagkaanam na sila kadako, unya ator ba din hinagdokon? Ator ba din doon, halalala, sige, naiwakwak din na, naipari, diya mo gawas. Kanang sa tungkuan, masamad ka, naipari mo gawas. Daghan kita ginadlok mo kaigsunan. Nga kining mga bata,
tubo na sila, nagsugod na sila tubo, o niya naka-experience sila unsay kahadlok mga kaigsunan. Nagsugod na din ang mga kabalaka, but ang pinakanindot mga kaigsunan, tungod kay naa ang Dios nagauban kanato. Kaning gugma mga kaigsunan nga dili tago-taguan, o sa kini siya ka-ekspresyon sa gugma nga iyang gipakita, gilantad mga kaigsunan, very active, walay pagduha-duha. Kana may gugma bitaw ta nga tudot-tudog yun. Bahala gulay kaon. No? Di ba? So, ang kaning gugma nga imong gilantad pag-ayo, sama kini sa gugma, o nag-involve kani siya og kanang appreciation and pag-care sa usa ka tawo, og abin niyo magkaigsunan, adunay tulo ka bahin nga ma-involve sa kanang imong pag-express sa imong gugma nga lantad-lantaran, way tago-tago. Sa una, gagmay pa ta, pangutan tayo, na nakauyab no, wala uy. Tago-tago, may kita kay aron wala, di kita kauyab. O dili kita makasaban, kay kasaban, ba po tag, nag-uyab sa kasayo, basta kainin mo ng uyab. No? Now, nakoy amigo sa Bukidnon, si amigo nga Crispin Maluluyon. Bugoy kayo na siya. Nakadungog na siya, giunsan ako pagpanguyab tong ako ang amiga. Kay naade siya sa ibabaw sa nangka, gabiing dako, sosyal. So ang naitabo, pagkakita na ko nga naitao, nidagan ko magigsunan, gibiyaan ako ang babae, tago ko dito likod sa simbahan. Kaya nga akong pag-express sa gugma, sa akong pagpanguyab, di yun mao mga kaigsunan. Gibati ko kaulaw, gibati ko kahadlok, kay, kahadlok kay nga naman, basig magsaba-saba katong tao dito sa babaw. Sabi niyo, pagka-Lunes, gisumay-sumay dahil sa akong amigo, giunsan ako pag pangulitaw tong manghod pa nako. Pagkabibog kayo. Pero ni ang mga kaigsunan, ang pag-express sa Dios sa iyang gugma nga ni kanato, iya kanang gipaagi mga kaigsunan sa physical affection, pagserbisyo, o thoughtful gestures. Wow! Unsa man ning physical expression or affection, gipakita sa Dios mga kaigsunan ang iyang gugma didto sa Kalbaryo sa cross. Nagpakamatay dito siya sa Kalbaryo sa cross. Iyang gipakita physically. Nga si Ginoong Hesus adunay kalabutan sa expression sa Dios sa iyang gugma nga ni kanato. And it's an act of service, igsoon. Nagserbisyo miani siya sa kalibutan. Dili aron pagpaserbisyo, apan siya ang nagserbisyo alang kanimo og kanato. Og aduna siya gihatag mga kaigsunan, a very thoughtful gesture. Unsa man ni mga kaigsunan? Iyang gihatag ang iyang pinakanindot kay nga gift, and that is Jesus Christ. Para nga kita mga kaigsunan, maluwas kita gikan sa sala. Mauna ang gugma sa Dios mga kaigsunan. Sa magkauyab pa, mga sweethearts. Di ba? Gunit-gunita ng kamot. Unya paguman, mag-holding hands. Siguro sa asawa, mag-holding hands sila. Magakos-gakos, mag-kiss. Mauna siyang physical affection. Imong gipakita. Ang act of service, imo gyapon ang makitaan. Kuhaan ni mong tubig, kuhaan ni mong baso, kuhaan ni mong bangko, unya palingkuron nimo, ikaw ang magluto, ikaw ang maglaba, ikaw ang daghan kag buhaton. It is an act of service. Kaya nga naman, imo siyang gihigugma. And then, tagaan nimo siya og unsa? Tagaan nimo siya mga gasa. During birthdays, during siguro sa kanang anniversary sa inyong kasal, or any special days, imong gitagaan. Kaya nga naman, imo siyang gigugma. Ang Diyos, mga kaigsunan, every day, iyatang gitagaan, mga kaigsunan, sa atong gikinahanglan, hangin, tubig, kahayag, free, mga kaigsunan. And that is an act of thoughtful gesture, mga kaigsunan, sa Diyos nga iyang gihatag kanimo. But
unsa may atong response mga kaigsunan ana? Nayuban nga mga magtiayon, grabe kagugmahan ang babae, ang lalaki murag wala lang. Napoy banang nga grabe gikagugmahan sa iyahang asawa, ang asawa murag wala lang. No? Nay mga tao karon nga grabe kayo ang ilang gi-idol-idol kanang mga tao nga naa dinha. No, grabe kayo, nindot kayo, mura na sila mayabag. Malimta na nila usahay nga sila di ay naay bana. Malimta na nila nga naa sila'y pamilya. Nalimta na nila ilang kaugalingon. Usahay mga kaigsunan, bantayan nato ang atong desisyon. It is a matter of decision making nga naa sa imuhang brain. Nga kinahanglan imong hinumduman asa taman ang imuhang limitation. Kay nga naman, ang Diyos nagtanaw sa imuhang kinabuhi. Karon mga kaigsunan, ato na nibaluan, John 3:16, gi-express sa Diyos ang iyang gugma nga ni kanato, the ultimate love and the greatest love in the history. And He said, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not die, but can have eternal life. And that is the expression of God's love din sa toa. John 3:16. Nindot kayo mga kaigsunan. If God expresses His love for us, then we should have a response for it. Nahapotay balos mga kaigsunan. Di ba? Kung atong gihigugma ang atong mga bata, gikan sa ilang pagagagmay, hantod pagkadagko, kanang atong mga bata pod, higugmaon po ta nila, hangtod sa atong pagkatigulang. Pero di ganyan, ulagay na ito na sila gihigugma mga kaigsunan, nababalos po na. Pero kung ato silang gihigugma, igsoon, same. If we love each other, even inside the church, among the church members, mga kaigsunan, kana sila, mubalos po na sila og pagon sa paghigugma sa imuha. Nga naman, mauna siya, magtakod-takod na siya mga kaigsunan, kay asa man gikan ang gugma, ang una nga gugma nga atong nadawat mga kaigsunan, gikan sa Dios. Psalms 103:11-12. Dagay din na, bisan unsa kataasa sa langit, gikan sa langit, paingon sa yuta, gikan sa pikas kanto sa kalibutan. As far as from the east, as from the west, so far as He removed our transgression from us. Ingana kadako, so great is His love. Sa mga tao nga nagunsa, nahigugma kaniya, nagrespeto kaniya, lapad ang iyang gugma makaigsunan, unfathomable, unconditional. Dili tangay mabalaka makaigsunan, kay bisan sa atong mga sala makaigsunan, gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus para magpakamatay alang kanato. Wow. 1 Corinthians 13:13, nagingon si Apostol Pablo, and now these three remain, faith, hope, and love. But the greatest of this is love. Nga naman mga kaigsunan, love was uttered by God. Pagkanindot kayo, igsoon. John 4:16, 1 John 4:16, and so we know and rely on the love of God has for us. God is love. Whoever lives in love, lives in God, and God in them. Wow. Kung kita di ay mga kaigsunan, gigugma ta sa Ginoo, kay siya naa kanato, ug kita mga kaigsunan, tungod kay gigugma ta sa Ginoo, dapat kita mga kaigsunan, nagkinabuhi po diha, uban sa Dios. Pagkanindot mga pilang mga kaigsunan. Romans 5:8, ang Dios mga kaigsunan, iyang gidemonstrar ang iyang gugma, nga ni kanato, sa diha nga kita makasasala ta, kay si Kristo nagpakamatay kanato. Ang tao mga kaigsunan, andam mo sakripisyo. Kung tinuod ang iyang gugma, andam siya magpakamatay mga kaigsunan. Same.
And this is the character of Jesus Christ. Nagpakamatay siya para nga kita, ikaw o ako, makabaton o kaluwasan. And because of the great love of Jesus Christ for us, nga gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak, then what is our response sa iyang gugma ngadto kaniya? Nagaingon magigsunan sa Psalms 136:1, give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever. Wow! Pagkanindot ani magigsunan. Atong pasalamatan kanunay ang Dios sa iyang kaayo nga ni kanato, kay ang iyang gugma magigsunan magapadayon hangtod sa walay katapusan. Grabe. Kung ang atong gugma mga kaigsunan usay bayran, aya ta may gugma, palito na tong gugma mga kaigsunan, perting luya. Pagkawala sa butang mga kaigsunan, wala na. Naghatag ko og rose, usa ka bunch of roses kang misis. Nagpalit ko og rose din ha sa Claveria. Daghang mga bulak diha. Ang akong gikuan kay talagsa ra man gyud kap tungod sa kabisi, akong gitibo mga kaigsunan. Nagpalit ko rose nga 12 ka buok. Unya akong gihatag sa iya. Ako rin siyang gignan nga ang kaning isa para ni siya sa Enero, Pebrero, Marso, hangtod Disyembre. 12 ka rose, usa ka rose kada bulan. Nakakatawa ko kay nagtanaw sa iya, mura siya og natingala nga naghatag ko rose nga gitibo. Ang gugma sa Dios mga kaigsunan, gitibo alang nga ni kanato. Wala niya giyon sa, wala niya gi kanang kanabitawng installment. He gave it all through His Son. And that is why our response mga kaigsunan, atong pasalamatan ang Dios kanunay sa matag adlaw. James 4:7, beloved, let us love one another, for love comes from God. So, niining igayuna makaigsunan, one of our response, dili lamang sa pagpasalamat nga to sa Ginoo, apan ang paghigugma usab sa uban. Ang nakapurki lang makaigsunan kay usay ang atong higugmaon, kanaragyong higugmaonon pug dagway. Pero kato ganing unlovable nga mga dagway makaigsunan maglisod gyud tagdawat. No? Usay di magita di taganan maguban-uban og mga mao. Hapit ko na sayo. Dili ta magbuban-uban og kanang dili na to ganahan. But you know, ang Dios makaigsunan wala nagpili og kinsa iyang higugmaon. Kitang tanan iyang gipili nga iyang higugmaon. And that is why nagingon diya sa Juan mga kaigsunan nga kita maghinigugmaay sa usag-usa kay nga naman ang gugma gikan kana sa Dios. Now, because of the great love of God, it transforms our lives. So, gitawag ni siya transformative love mga kaigsuunan. Makausab. Ambot og naabay. Naay, magtiayon naman siya, mausab raman na siya. Sa una mong nahigugma na niya, naluoy raman ko. Pero kadugay, nahigugma raman ko. Oh, muna nga ako na sige pakaslan. Kay naluoy man ko niya. Sige, balik-balik, ato sa balay, magsag-ob, magbugha, bisag ulan. Di ako na lang gisugot. Kay naluoy na ko niya. Amo to gingana ba po ang Ginoo mga kaigsunan nga ni kanato tinud naluoy siguro Ginoo sa tuwa mga kaigsunan. Iya tang gigugma. Pero niya mga kaigsunan, ang manifestation sa gugma nga nakahatag kausaban na gitawag igsuon og personal transformation. Nagausab sa atong kinabuhi nga very self-centered to a God-centeredness. Og ang gugma magkaigsunan nga nagagihatag sa Dios sa tuwa, nakahimo sa pagtubo nato nga balaan. Og kadugayan, nahimong imong kinaiya sama sa kinaiya ni Kristo. Og nahimo nga manggiluyon ngadto sa uban, extending love and care to others. Pagkanindot mga kaigsunan, no? And this is the transformative love igsoon. Then, ang sunod mga kaigsunan, gitawag ni siyang relational transformation.
Unsa maning relational transformation? Kabalo na ka mo pasaylo. Oy, unya ganahan na ka magserbisyo sa uban with love. O unsa pa gyud? Pinaagi sa pagkamapainobsanon. And it will give impact to others. Kaya nga naman, makayon siya nga, kana siya buutan lagi kay na siya. Kana lagi siya maikay siya sa kuha. Why? Kay ang Dios gani maayo kay sa iya. And that is why walay rason nga dili ka maayo ngadto sa uban. Kay nga naman ang Dios gani naigugma kanimo. You can read all the text, John 3:16 to 17, 2 Corinthians 5:17, 1 John 13:1 to 3, 1 Corinthians 13. It describes the changes sa atong gugma nga tusuban nga gihatag sa Dios nganhi kanato. So, ang gugma magkaigsunan, mapinadayunon nga gugma ang gihatag sa Dios nganhi kanato nga wala gyud na siya mulubad igsuon. Wala gitaguan lantaran nga gihimo sa Ginoo magkaigsunan. Not in private mga kaigsunan nga gihimo sa Dios. Usahay no kanang ang uban makita nimo ang uban sa kanang bag-o pa sila nga minyo. Grabe gi kay kadikit jud kayo. Bisag udtong dako maginaksanay. Unya bisan ang kanang tungaw mapisat in town. Kita na magtungaw o kita tungaw magiging makaro. Mapisat tungod sa ilang kahugot sa ilang paghinigugmaay. Pagkadugay na kanang edad-edaran na, daghan nag mga bata, unya daghan nagbikil-bikil usahay, lagje na kayo. Di na gani mag-holding hands. Paunahon nagsimba ang asawa. Paunahon nag-ato simbahan ang bana. Nagsimbuwag na ang asawa to sa tubangan, ang bana to sa likod. Di na makita sa public nga sila naghinigugmaay. Mga pagkiksunan, this is not the pattern of God's love. Nga naman, ang gugma sa Dios, mga kaigsunan, iyang gipakita sa tibuok kalibutan, mga pinalanggang mga kaigsunan. So, ingana usab ta. Lamentaciones 3:22-23, because of the Lord's great love, we are not consumed, for His compassion never fail, and they are new every morning. Great is your faithfulness. Wow. Pagkanindot kayo mga kaigsunan. Walay paglubad nga gugma sa Dios matag adlaw. Ikaw, ang imong gugma sa imong asawa, wa naglubad. Ang gugma nimo sa imong bana, wa naglubad. Ang gugma nimo nga sa imong isig katao, sa imong isig kamembro sa church, wa naglubad. Nga naman, usahay nga di na muliko na malagi kag magkita mo. Unya, ang makalitlag ka, hiwi, murag nag-Bill's palsy na imong nagway. Mga na yun. Makakita ng gani ka. Maglabay gani. Kana bitang sa usahay gani, ang kusog ay makabantay mga kaigsunan bitaw sa ilang isig katao, kanang naa sa likod galingkod simbahan. Ang kanang sa tubangan kay maulaw mo na maglingi-lingi. Pero ang kanang naa sa likod, mo na rin, to na. Maglagot yung na niya. Usa na ko kasi mana niya naglagot. Abi niyo mga kaigsunan, kung gitagaan ka sa Ginog sa 60 ka tuig sa imong kinabuhi, pila na ka oras mga kaigsunan, gikuhaan na nimo og 3 ka adlaw ang imong kinabuhi nga malipayon kay imong gigugol sa pagkasuko niya. Pero ang Ginoo mga kaigsunan, wala siya malimot. When He declared His love on the cross, wala na niya gibawi mga pinalangang mga kaigsunan. Now, kung atong tanawon igsuon, ang usa ka Kristiyanon makit-an ang iyang kinabuhi nga nausab. Pinaagi sa iyang mga binuhatan o kanunay nga nagaduol ngadto sa kang Kristo. Karon, unsa may atong responsibilidad ngadto sa uban. 1 John 4:9-12, lagayon din na, for since God so loved us, kinahanglan nga kita maghinigog maaipod ang usag-usa. No one has ever seen God. Wala na to makit-i ang Ginoo apan ang gugma nagpabilin. Kana mga LDR nga pag mo nakita personal.
Apan ang atong ildian nga relationship ngadto sa Ginoo mga kaigsunan, bisag wala nato siya makiti, apan kanunay tang nakadungog sa insulti nga ni kanato pinaagi sa pagtuon sa balaan nga kasulatan sa matag adlaw. Og tungod sa gugma nga gihatag sa Ginoo, adunay kausaban ang atong kinabuhi ug mao na kini karon ang atong kinabuhi nga namotivated sa gugma sa Dios. Aduna kitay pagbati sa pagatiman sa uban, pagserbisyo sa uban, ug sa pagpakita sa gugma sa Dios ngadto sa uban. Makit-an na sa imuhang kinabuhi. Og kini mga kaigsunan, magahatag kini siya, magapakita kani siya, kay ang grasya sa Dios mga kaigsunan, siya maoy nag-fuel nganhi kanato. Nga through this igsoon, kita usab makahimo sa pagtabang sa uban. Labi na igsoon kani mga vulnerables. Katong EPM nga crusade. Natay mga kaigsunan nga gibati nato nga wala na sila pulos mga kaigsunan, dili sila magamit, but this time dako de kay sila kagamitan. Usahay wala tay kaluoy ani mga vulnerables mga kaigsunan. Apan mauni siya ang atong target gisukod ta mga kaigsunan ganina. Naibabahay ka ganina, nakoy giadtuan, naibabahay nga naa dito sa atubangan gid sa establishment. Unya, nagdala siya kanang sudlanan sa kanang kanabitang noodles, yang yana. Ang tao nga naghatag pod mga kaigsunan, naghatag siya, nag-anar siya. Ditso na niya gihatag, ang iyang gihatag mga kaigsunan piso. Nakitaan ginako, nahagbong iyang piso mga kaigsunan. Ang babae, nagtanaw siya nga piso raman eh. Pero, abi niyo mga kaigsunan, bisag piso, iyahang gipunit mga kaigsunan, o iyang gisulod sa sudlanan. Ang Dios mga kaigsunan, iyang gitugot kining mga tao, aron pagsukod sa atong gugma nga to kanila. Ang sunod mga kaigsunan, tungod sa gugma sa Dios. Nahimo na tong kinaiya ang pagkamapinasaylohon sa uban. And extending our kindness and generosity ngadto sa uban. And that is a Christian life. Mauna siya ang ato ang mission mga kaigsunan, ingon nga usa ka iglesia. Kita na kinabuhi sa mensahe nga atong nadunggan ug ato kana siyang ipahat nga to suban kay maunay atong misyon sa iglesia. Ang misyon sa usa ka Kristiyanon ang pagpakita og kaluoy, gugma ngadto sa uban, caring for them. Magapasaylo sila kung sila man masayo. Og tingali ang pag-comfort kanila, pagsuportar kanila. Di man ginato malikayan mga kaigsunan, naaman sa kalibutan, palibot na to. Ato po din na sila nga tabangan mga kaigsunan. Next, share the gospel to them. Usay magpili-pili ra gid ta og atong atuan. Apan ang pagpahat sa mayong balita gikan kang Ginoong Hesus, kinahanglan ato anang ihatag ngadto sa uban, sharing the love of God to others. Makadumdum ko nga magwali na si Pastor Prasko. Mingon na siya nga, utangan ko, maunang akong bayaran akong utang, pinaagi pod sa pag-Bible study sa uban, pagwali sa uban. Kanindot mga kaigsunan. Kung utangan di ta, ang Dios mga kaigsunan, nalipay po nagtanaw sa tuwa. Ang ikatulo mga kaigsunan, building up others. Sama ni siya igsoon. Nakaibalutan nga na yung mga tao nga nadiskuryo sa kalibutan ng ilang gipuyan. Once ang tao madiskuryo mga kaigsunan, lisod biya ginanimo tabangan. Depression. Siguro, kinahanglan na sila og usa ka tao nga mag-encourage na nila. Kinsa man na nga tawhan na, ikaw ug ako. Even a words of affirmation, support, and even a words of hope to them, kana sila mga kaigsunan, matabang-tabangan ang ilahang pagbati igsoon. Act of service.
Siguro mayingon ka nga, oy, ako say kuan ani ma'am, ako say mutabang ratag ka ng ganahan ta nga tabangan nato sila. Pero ganang dili kinato tabangan kay medyo wala ta ganahay sa dagway. Ato ra pong labyan. Na ato ra pong labyan. Then hospitality. Wow. Kani siya makigsunan, kadaghan kay ni may tabo sa tuwa. Oy, maniud to ta. Dali mo maniud to ta. Pero nagsulob na kag sapatos, aya kahagarog paniud to. Or tingali magigsunan, pag abot ka sa imong balay, muyong ka nga, ay, mulakaw na rabak ko. Pastilan. Now, in building up others magigsunan, bisan pa man ipakita nato magigsunan, we are extending our care para sa ilaha. Concern nato sa ilaha. Kana mga kaigsunan, tungod kay, kung imo nang mabuhat, tungod kay, iyahana gikan sa Ginoo. Karakter na sa Ginoo. Ang ikapat, living a life of love. Mga kaigsunan, kung kita, gihigugmata sa Ginoo, kinahanglan nga higugmaon po nato ang ato ang kaugalingon. Higugmaon nato, taking care of one's own physical, mental, and spiritual being, recognizing that we are loved by God and worthy of care. Stilan. Usay makigsunan, di na ta magatiman sa itong kagalingon. Nagatiman magatiman sa itong kagalingon, pero gidas ka na to, tanan ng atong lawas, o kanang makaguba sa itong lawas makigsunan. Usahay dili na manudlay. Sa una, di ko ganahan mamada. Kaya ang pamada magkiksunan, pag-ana ni mo, nimahaw man yung langaw, pagtugpas langaw, pilit naman. Kadugayan na edukar, nag-jil-jil na. Kadugayan kaning among mga bata, kay palitan man kag kanang pahimpid sa imong buhok. Pero maumao na gunaog kanang kwan, maumao na gunaog pamada. Kadugayan, may na po sila nga, Papa, ni ay sige ra pagkag bulag sa init, ni ay kanang kung sa ligid, tire black mo na. Kung sa kayo nang sakwan? Sa adlaw? O sunblock? Sa ligid, tire black. Pero kung sa nawong, gitawag na siya sunblock. Uy, mga bata na sunblock. Usan niya nagkadlaw. Nakamatan lang ko noon sa mga nimahaw man ng itlog nga ako ang nawong. Di ay kay nagbuwak silang itlog. Unya ang puti, gihaplas akong nawong. Kay nakita nila nga ang akong nawong nagkunot-kunot na. So, yung ilang gimo, gibutangan nila mga igsunan. Mura po kung nalipay, kay concern po sila sa akong dagway. Kay kanang nagkanan, nabitaw tagtigulang, ang atong naong kay mura nagmaong nga gahi na plansahon, kay nasubraan sa kainit. Kita mo nang maong, bitaw nga nasubrahan yung bulad, pagplansan nyo gahi, kay mo straight. Usahay, magkatigulang ta, ingana na nga tong dagway. Ang Diyos mga igsunan, nagpahinumdum siya kanato nga atong atimanon ang ato ang kagalingon kay iyahaning templo. Sunod, atong gi-prioritize magigsunan ang gugma sa Ginoo pinaagi sa pagampo ug pagsimba ug pagbasa sa iyahang mga pulong. Pinaagi ana mga kaigsunan. Imong gipakita ang imuhang gugma ngadto sa Ginoo. Living a life full of love. Next, love for the world. Dili kay gugmaon nimong kalibutan. Unsa man siya? Seeking to make positive impact on the world around us, reflecting God's for all creation. Imong gipakita nga ikaw anak sa Dios, ikaw tao sa Dios, pinaagi sa imong pagdisposes sa imong kaugalingon o tingali pinaagi sa imong kinaiya ug pagginawi makit-an sa kalibutan mga kaigsunan. Diha sa imong palibot. Matingala ka nga usahay, nakoy gipangutana. Kanang naamoy silingan karon man gud harvest 2025. Naamoy kanang silingan nga dili adventista. Na, pastor. Unya kabalo sila nga adventista mo. O kabalo man pastor. Unya kabalo sila nga di mo muka og baboy. Kabalo man pastor. Unya kabalo sila nga nagsimba mo Sabado. O kabalo pastor. Unya kabalo sila nga buotan mo. Kana lang pastor wa na may baloi kung ang ilang pagtuo sa mabuotan mamigdili. Pero buotan siguro pa ni pastor oy. Nga naman, amo man silang tagagbiko, taga-ano magsudan, taga-ano. Now mga pilang magkaigsunan,
we are giving impact ngadto sa mga katawhan nga palibot kanato pinaagi sa atong kinaiya. Ikalima, actions motivated by love are gitawag ni siya sacrificial nga gugma. At any cost, any time, and effort, basta lang nga imong mahimo ang imuhang pagsakripisyo alang sa uban. Why? Kay si Ginoong Hesus makaigsunan nagsakripisyo siya siyang kagalingon didto sa Kalbaryo sa cross for our what? Salvation. Ang gugma sa Ginoo very consistent. Walay lurang-lurang mga kaigsunan. And we have to focus on God's glory. Driven by desire to honor God and point others to Him and seeking personal recognition of praise. Mga kaigsunan, ato bang napakita ngadto sa uban nga kita gigugma sa Dios? Ato bang nasulti mga kaigsunan nga kita gimahal sa Dios? Usay pangutan ta, Brad, kamusta Brad? Amaw ra gihapon Brad, dukoy-dukoy lang gihapon. Walay makitaan mga kaigsunan nga maayo, way madunggan lang nga maayo gikan sa imuha. And we are Christians. Nganong usahay mag-ingon man ta nga, maw ra gihapon, wala gihapoy asinso. Wow. Ang Dios mga kaigsunan grabe iyang gugma nga ni kanato. Ang tao nga gigugma sa Dios ngayang gipakamatyan dito sa cross og nakaila nga siya mao ang Dios sa gugma. Gikan sa usa ka pagkamanglutusay ngadto sa usa ka tinun-an sa Ginoo, and that is Paul. Grabe magkaigsunan ang kausaban sa kinabuhi ni Paul. Mangtas kayo apan sa diha magkaigsunan nga si Paul, bisan siya na priso, mga kaigsunan, naglutaw sa dagat, wala gani siya musibat, mga kaigsunan. Why? Wala niya gibali, mga kaigsunan, iyang pagsakripisyo, kay iyang gibati, kulang pa ang pagsakripisyo niya kaysa pagsakripisyo sa Diyos. Zacchaeus. Si Zacchaeus, mga kaigsunan, nausab ang iyang kinabuhi when he saw Jesus Christ. O sa iyang saad, akong ihatag ang akong banding ato sa uban. Akong iuli kung nakapangawat man ko. Akong iuli. Who else? Ato makitaan magigsunan ang Samaritan nga babae. She belonged to a marginalized community. Considered as sinners. Apan sa diha mga kaigsunan. Nga nahinagbo niya sa Ginoong Hesus na feel niya ang gugma sa Dios mga kaigsunan. He shared the love of Jesus Christ to other people. Nahimo siyang first nga missionary sa Samaria about Jesus Christ. Mga pinilang magkaigsunan. If God transform us, then we conform. Kung ang gugma sa Dios, niya nga ni kanato, kita mo sunod kaniya. The love of God transforms life. Og adun na kini gahom sa pag-usab sa imong kagalingon, og magadala kanimo sa pagtubo di sa imong espirituhanon nga pagkinabuhi, og magahatag kani siya og kausaban sa kalibutan, og ang kalibutan makahibalo nga imong gialagaran di ay ang Dios nga buhi. Og it leads to new perspective, values and behavior. Wow. One time nagingon ko nga tistingan ako nga magpailog ko sa traffic. Pila ka traffic gikan sa mission, pila naka-crossing na magkuros-kuros din ha. Onya, nihunong ko, gipaagi ang tanan. Abot sa unahan, nihunong na po ko, gipaagi ang tanan. Sige, nagsirbato ang nasang likod. Nihunong, pag-abot sa unahan, akong gibati nga, makaya raman di ay, no? Nga di po ka magdali-dali, di ka magsuko-suko kung grabe ka traffic. Makaya na nato mga kaigsunan. Nga naman, gidesignan ka sa Ginoo og utok nga makausab sa imuhang unsa imong pagbati, your emotion. What else? Living closely with God's character and will. Kanang duol-duol ba sa kinaiya sa Ginoo? Ato lamang ang mahimo mga kaigsunan kung ato kanunay ablihan ang atong panghuna-una,
alang sa kausaban sa tuang kinabuhi, when God transforms us, then we should what? Conform to it. Kung sa iyang gisulti nga ni kanato, atong tumanon mga pinalanggang mga kaigsunan. Mauna siya ang gugma sa Ginoo, gugmang tiunay, gugmang nga way paglubad. Munang gitawag og true love, dili puppy love. Kaya ang puppy love, imong tago-taguan, mahupas na pila kaadlaw, nakakita na pog ka gwapa dito, o na labi nagdayo, nahigugma na pog ka, imo na pong duol-duolan. Pero ang gugma sa Dios magkaigsunan, nagausab sa direksyon sa tao, nagausab sa kinabuhi sa tao. I hope nga ang gugma sa Ginoo magkaigsunan nining kagabihon, naghatag og kausaban sa imong kinabuhi. Nagpatubo sa imong espirituhanon nga kinabuhi og nagahatag og kausaban sa atong kinabuhi matag adlaw. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Moampo ta makadiyot mga kaigsunan. Ginoo, imong nakitaan ang among kinabuhi. Abi nimo, Dios, gusto namo mausab ang among kinabuhi. Apan usahay mga sipyat kami. Tungod kay usahay ang yawa, magatintal ka namo. Apan salamat Ginoo nga pinaagi sa imong balaan nga espiritu. Magagiya kanunay kanamo sa among ginabuhaton sa matag adlaw. Nga among pagkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Langini nga among magkaigsunan karon nga naminaw ni ini nga broadcast. Ang uban kanila amahan adunay mga problema silang kinabuhi. Ang uban adunay mga challenges silang kinabuhi. Ang uban kanila mga Ginoo, adunay mga kabilinggan sa ilang panglawas. Hikapa sila karon sa imong balaan nga kamot. Tihuga sila sa imong santos nga lana ug ang balang espiritu magagiya kanila sa pagigugma kanimo hangtod sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa grasya nga imong gihatag ni kanamo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. May gabi og ugma sa gabi na napuntay interesting nga topic mga kaigsunan. May gabi kanyong tanan.